Human malangan og usa ka semana kay gigamit isip evacuation center sa mga biktima sunog. Naklasihan na gyud ang eskwelahan sa barangay Giso sa Mandawi City. Samtang ang City Hall adunay plano alang sa dapit na sunugan. Ano ang report ni Nico Serino? Itong Sabado ang halapad nga clean up sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School. Nagtinabangay ang mga magtutudlo, ginikanan, volunteers ug stakeholders pag-andam sa tunghaan. Kini human hingpit nga nibiya ang mga fire victims nga miistar sa lugar, maong gipahigayon ang brigada eskwela. Ang taga CDRRMO nihimo usab og disinfection sa tanan nga mga classrooms aron mapreparar kini. We are also thankful no sa atong mga evacuees nga nagstay sa Giso. Thank you very much for heading the call nga until yesterday rata kay today wala na jud. Samtang ang mga nasunugan na busy sa pag-construct sa ilang mga Pinoy-anan. Kadaghanan mibalik ra sa lugar. Matod sa City Hall, tutukan ang creek sa dapit aron matrabaho og madredge o mapaladman. Ang hingaran Mayor is number one, di na tamutukod on the danger zone katong sapa gyud kay naatay plano nga mag-dredge. Unya mo clear po ta og space aron makagi ang ato ang bulldozer. Kay kinahanglan ta mo dredge sa sapa kay usa na sa rason nganong mubaha ang atong eskwelahan. Gilihok sab sa syudad ang taho nga ang mga nanimuyo gingong beneficiaries sa 6.5 hectare relocation site sa may barangay Paknaan. Sooner or later ibalhin jud nato sila. We are just settling them because kadaghanan jud ani nila are all beneficiaries of the 6.5 hectares katong dito sa Paknaan. Unya naalan to nagka-problema lang ang ilang association. Uban ni Cleofer Lumayag o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.